Boy George, asa ka Boy George? Pila na kayo dagi ipanghatag sa kapitan sa musilingan. Unya. Wa gyud ko maapil og hatag. Unya nga nung hubog mo ka. Naghubog-hubog ko. Kay Para ano? makatubang ko istorya sa kapitan. Ay na, maot managod kay. Daway maot ani. Di kay matubang nga Away maot kay. Ala ka. Away maot. Nganong way maot? Muadto ko sa kapitan kay mo reklamo ko nga wa ko mahatagi kay ayuda. Hindi lagi kay hubog magamo istorya. Bahala naghubog. Bahala naghubog. Boy George, ayo na Boy George. Bahala naghubog. Mauli. Paminaw sa. Oh, maminaw ko. Paminaw sa. Oh, maminaw ko. Sige. Ah. Oh. Muadto ko sa kapitan. Oh. Kay pila na ka ayuda gipanghatag sa mong silingan wa ko maapil. Oh. Wa siya magtanaw nako gibiyaan pa ko sa asawa. What? Ha? Nya 5 ka buka kong anak. What the fuck? Oh. Wa siya kakita ng tabanganan man gyud. Muadto gyud ko. Oh, sige Boy George. Muadto ka. Oh, Boy George. Ah. Eh, kuyo ka ka. Ayaw ko. Ay, uli lang sa tadaan. Ang pabulion man kunin mo. Ay, basta uli sa kay. Yabat ka mo ko pabulion. Muadto ka. Ug man ta pag No, God, please, no! No! Boy George, tabot. Ay gukod man ka. Oy, Boy George. Ate, nagbalaka ko nimo lagi. Uyogi ko sa balay sa kapitan. Asa napitan na? Kana naradol dia. Nara diha. Na dol ani ilaw man kamansi. Oh, eh, kuyo ka tika. Oh, ato ta. Oh, tara. Ana siya mo na balay sa kapitan. Kuha ko na, Boy George. Wa pagay ka kita bingon nagdakuha usa ko na imong istorya. Dako kayong gate Paminaw. ba? Oh, dako gate. Oo. Paminaw. Ano balay sa kapitan. Naisik yo ay. Naisik yo ay gali monog. Tay, Boy George na ba? Armas da, Boy George. Di na mamusil. Kulpa ano ko, Boy George? Di na mamusil. Ang ato diha mga ato ta kay musulti ra ko sa akong kayo boss. Ah, sige. Kayo boss ba? Kailan ka kayo boss? Ila ko, Boy George. Lagi. Mm. Mga ato ta. Sige. Ani lang kaluyon ako ha. Ako ray atubang. Oh, luyo ko na. Ug pangutan-on ka sa kapitan nga naamo dire ayaw lang tingog. Ako ray bahala. Oh, sige. Ako ray bahala. Oh, ikay bahala sa tanan, Boy George. Sige. Sige. Ato. Dito ta. Oh, sige, ato ta. Oh, na. Sunod ra ko nimo. Ayo! Ayo. Ayo! Ayo. Boy George, inay na tayo, Boy George. Di basin maglisod sila dungog kay sirado kay nilang balay. Ay, naam gusto. Taraw taw guard oh. Mangutan na taana. Oh, na de guard ay. Oh, kana day. Naong bin ang guard ay murag damuslo. Inay ka. Ay, guard dali dali guard. Dali ba? Naong ko na ning guard ay. Murag yung naog si Santil mo. Ka nga. Kap, ayong ka. Adlaw kap. Kap, gawas na diha, Kap. Kuan ni dia. Kuan ni dia. Hoy, Kap, gawas Kap. Kay na Boy George dire, ngita nimo. Oy, Ayo na Boy George kay maguban din ato ah. galon ay naong sa gwardiya galutok murag. Way, paniud to. Oy, ay sa mi mga tawhala. Ano yung diri mo hubog unsa kay tuyo mo papa? Oy, unsa mi ato? Wa man tay laing tuyo ani good man ta Oy, mangitag. unsa mi tuyo sa ano? Unsa mi tuyo ni sa akong papa? Guard ka nang naami tuyo. Papa ni mo ang kapitan di ay. Taysa, dili ko guard. Ako ang papang kapitan diri. Hala, sige, sorry kayo. To mo ko guard ay. Tuod jud namo gyud. Ang ayan man po siya may mong guard ay. Ah, kay naong muram sa nogdan, sabi naong. Unsa yung gingon? Unsa yung gingon? Wala ay. Wala. Naingon ko na di anak laki si kapitan. Nami tuyo si imong papa dong. Unsa man ba? Nami tuyo si imong papa kay. Taysa, panood mo diri. Oh, mas maayo nindot na. Oh, sige, kay porte init ay. Init kayo. Porte init ah. Nungod ang adlaw, perting init ah. Init kayo. Oh. Ani, musud na ko. Oh, ako lay kuan kay anak may kakapitan. Ako lay sira ni. Maayo nun, mas maayo. Oh, ako lay sira. Sige. Asa man si papa din mo dong. Taysa, kay napatong susod, napay kuan. Gani na, lingkod lang diri. Oh, salamat kay Boy George. Ari Boy George. Ato dito, dito. Sa nanari ha. Si Makaria na. Dili ko na, pag umangko na sa Maria usawa na Boy George. Maria usawa, kabantay ka tong. Nana din lang tadagang istorya. Oh, sige. Gisod mo diri, sod. Eh. Ari Boy George. Bantay kay, nay iro. Na
Weh. Ay, basta magsuka ka na, Boy George. Ay, sarap ka. Ako suka ka nung balik. Grabe sa Boy George. Igit paabot pa siyang amahan. Ato ang papa ni mo Ano daw. papa ni mo daw? Pura man yung tuhan na ginog. Gali mo no. Ato ang papa ni mo. Oh, ina yan natin yung Boy George kay narabata silang tukaran. Ni, ka Facebook ka. Sabita papa ni mo da. Aray mong kamanguan ako. Oy! Pa! Pa! Oy, pa! Pa! Oy, pa! Pa! Nay nangitan mo dito ay, nay toyo. Sino tayo? Na, ba, kinsa to na, gubog mo na dito. Pa, ako na silang gipasod. Na dito sa lantay akong gipalingkod. Mari ko dito. Paganda mo itong kuhan ko, paniog to. Oh. Sutla. Oh, nasuliling mo lagi. Sino tayo? Niya lagi makeup ba kay na ako'y istorya ni mo ako kap na ubos jud ko ba. Okay. Kadaghan ng ayuda na abot dito sa amoa, mga silingan ako. Nakadawat gyud sila tanan. Tinuod na kap. Na, kabaw maning ako maning sila nakadawat kay mo adam no. Oh, kuang yun to, dawat. 5 ka kilong bugas o 2 ka biplop. Nakadawat siya. Ako wagid ko kap mabitaw niya ako kay musulti gyud ko nga nahiubos yun ko. Mao ba? Wala ka napil sa ayuda. Para mo tanan. Mabitaw na ako diri kap kay wa gyud ko maapil kay naapil pa lang gyud ko kap. Di ko magagawago ano po kalayo ani inyo agi pa ko anang kay lawom sa kalubihan. Init pagid kayo. Di ko muaray. Wala gyud ko mataga ning mo nang ningari ko. Maluoy taon mo kapoy kay kining akong anak 5 ka buok. Gibiyaan pa ko asawa. Unsa ra gyud panginabuhi nako. Pait kayo. Unya labi kay napiktahan pug ko aning COVID ron. No nga mong trabaho. No. Mo nang niya gyud ko kap kay ubos jud ko nimo. Kay wa gyud ko nimo iapil sa ayuda nga nadawat ron sa mga tao. Ayuda rin mo problema. Ayuda. Ayuda rin ka. Taga-andi ka. Inang nga mas mayo inong kap tagaan ko nimo ayuda. Ana, nindot yun ang kap. Para makauli na sa mi kap, ganiha rin mi diri kap. Ay, lakaw mo nga dito sa adlaw eh. Ini jud kay kap nya. Usa pa sad kap, wa pa may panood to. Wala pa dito to. As kang liwatan mo ka eh, wala ka bangagda na mo paniud to. Mao gyud. Ya, wala na mong ayuda kape. Sige, muli be. Ano dito? Wa ta kay makapataka lang tag bunlot yung. Kwa. Taka lang tag bunlot ya, makabunlot pa lang tag di mao. Na, lisod na kayo. Bunlot na to. Ayaw eh. Gaya po namin gisugo kap eh. Oh, Tagtag mong inangga. oh di ana. As kang liwata po aning imong gisugo ay. Dugaya kasabot. May pa man ang iring tutukan, makasabot pa man. Lugbe, kahoy. Wali. Usa man ikap. Unsa man ni kap? Bugas. Bugas. Bugas tuloy. Bugas ni. Bugas. Oh, ako ida. Oh, sige Boy George. Ako ida. Usa man eh. Wala ko, bra. Ang pilis mo ayuda kap. Oh, mas maayo kung matasag sa inyo. Wala dapat. Oh, apil ng brigda. Oh, na plato. Oh, Usay plato. Oh. Mag-utang ka rin sa inyo ha, nailubi. oh mas maayo. Uyugaw na Boy George. Pareham ng kap, buang-buang. On sa isulti ninyo? Wala. Salamat mo kap kinadawat na gid niya eh. Ayuda kap. Ako na isudri kap. Weh, Plato na. Magdamo plato. Inyo na. usa ko ni kap. Plato ne? Oh. Plato ne? Oh, Boy George, mao na special nga plato nga gitawag lang nga bowling plate. Mura na siya gyahong. Oh, apil na lang brigda. Imuhana. Isod sa bulsa. Ako ani Boy Ano George. pa. Lo. Ulo. Hala ka na, lambi ka na ka sa adobo lutuan. Salamat kay kapa. Sige kap. Mayo hinon gid kap ningari ko sa inyo kay. Nakumpleto ako ayuda. Kana nindot na. Nakumpleto. Oh, yaman. Kasi mo dani. Ako gyapon. Ako gyapon dani. Salamat kay kap. Sige ko masayod man ningari ko kap. Gusto dewata gyud naman kap oy. Salamat kayo. Salamat kap. Oy padud to. Dako lang ko nimo. Oo. Lagi. Boy George. Boy George. Bakit tingin mo? Ay, sutang gihatag. Uy, sutang.
Masud ah. Kahanan ni mong gihatag na ko kap bugas. Bugas. Kahoy. Kahoy, napay. Bilibang kap number 1 kap. Oh, number 1. Pila niya. Ipakita tong kuan. Oh, napagi. Kawa. Ipakita tong kuan. Plato. Pakita Plato, plato. napay platos. Ginoo. Murag na pay kuwang. Napay, napay ko ni. Sige. Way sudan ni kap. Ay problema na sudan. Wala sudan semua. Makalukag. Way sudan ako nakalungag. Sa may mas maayo po, George. Sakto na lang ay. Sige, Kap. Salamat, Kap. Sakto na na. Salamat kay kap ha. Salamat kay sa yuda. Kadaog ka mas ng... Mao ni kapitan. Oh, sige. Muna, Kapitan. Butaran ko na balik mo. Oh, taas ang kuha ang Kapitana. Saba. Bisag mag-eleksyon pa ugma, butar ko ani. Ako po, Kap. Salamat kay Kap. Butar ko ani, butar ko gyud. Sige, Kap. Mao ni ayuda. Ato ang dito. Mao ni ayuda kap. Salamat kay Kap. Awa dia kap. Salamat, Kap. Ato sa may Kap. Salamat kay Kap. Dali. Salamat, Kap. Mao ni ayuda. Salamat, Kap.